Walo ka temporary learning shelter sa Bagatang Sugbo Tukuron. Reports Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gipanguluhan ni Governor Pamela Pambray 4 ang gipahigayong groundbreaking ceremony sa Tukuron nga temporary learning shelter kung TLS sa upat ka mga lungsod sa Bagatang Bahin sa probinsya Sugbo ni atong milabayng weekend Hulyo 4 tuig 2026 ang TLS nahimutang sa lungsod sa Bulaon, Alcoy, Dalaget ug Argao. Katuyuan sa mga proyekto mo ang paghatag og tubag sa kuwang sa mga classroom samtang gamhanan sa probinsya Sugbo parehan pang nangita og pamaagi aron maimprobar ang mga lawak sa ringan loko probinsya sa Sugbo. Obo sa mga inisyatiba ang tulo ka mga TLS tukuron sa El Pardo Elementary School dito sa lungsod sa Bulaon. Tag-usa usab ka unit ang tukuron sa Balaas Elementary School ug Langtad Elementary School sa lungsod sa Argao, Mantalongon Elementary School ug Ubong Elementary School sa lungsod sa Dalaget ug Pasol Pugalo Integrated School sa lungsod sa Alcoy. Ang kagamhanan sa probinsya Sugbo ni alokar og mukabat sa 9,120,882 pesos ug 96 centavos sa naisugutan nga proyekto. Sa iyang mensahe gipadayag ni Marie 4 nga ang kagamhanan sa probinsya Sugbo padayon gyud nga mangita og paagi nga matubag ang mga lisdanan sa kadayang sektor ilabi na parte sa edukasyon. May uban ni Marie 4 atol sa isgutan nga groundbreaking ceremony mao sila si Delegate Mayor Nelen Bimbe Tambis, Argao Mayor Alan Sisaldo ug Vice Mayor Orve Ortiga, Bokal Raymond Calderon, Secretary Distrito sa probinsya Sugbo, mga konsehal sa lungsod sa Bulaon nga sila si Marvin Ayaniere, Merlo Dirama, Monet Fideliaga o Glince Romero, Konsehal Jag Lucero sa lungsod sa Argao o Liga ng mga Barangay President Renier Romagira. Lakip na usab ang DepEd Cebu Provincial School Superintendent nga si Willie Adunay. Gipasalig ni Marie 4 sa mga stakeholder nga dugang pundo niya ang alokar sa mga piniling tunghaan nga ikatakda pang makadawat og duha ka andanang classroom aron matubag ang kakuwangan sa classroom loko probinsya Sugbo. Atol usab sa kalihukan maabot sa 20 ka mga industrial fund ang gipangapod sa mga nagkadiyang barangay sa lungsod sa Argao, pinagi sa Local Assistance Fund kon LAF ni Bokal Raymond Calderon, pinagi usab sa pag-abag ug pagtugot sa Office of the Governor. Sa atong mga katropa diha nga nakalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Kumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata, aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.